Aron masayaran nyo ni, basahin nyo ang 1 Corinthians chapter 11, verse 28, 29, padung sa 32. O ang Hebrews chapter 12, verse 5 to 11. Sa anay nga mga chapters, gitudlo nga ang kaluwasan dili mawala, dili kita masilutan ngadto sa impyerno kita nga mga anak sa Ginoo. Ang maimpyerno lamang kadtong mga naa sa kalibutan, wala nagdawat ka Jesus. Kung masahin mo sa 1 Corinthians chapter 10, 11, verse 32. Apan kung mahukman kita ni nga mga luwas, pagasilutan kita sa Dios, aron dili kita mahinukman sa silot uban sa kalibutan. So naay hukom sa kalibutan, naapoy hukom sa mga kita, sa mga anak sa Ginoo. Now kung magkasala kita hukman, disipinaon sa Ginoo, aron nga kita dili masilutan uban sa mga naa sa kalibutan. So naay duha ka kasilot diri, silot para sa kalibutan, silot para sa mga anak sa Ginoo.